Ang atong tubag sa Salmo mao ang pag-ingon nga ang matarong musud-ong sa imong naong o Ginoo. Ang kanang dautan mulingi o gid na dili na mo tan-aw sa naong sa Ginoo. Niasa man ang naong sa Ginoo nato makit-an. Makit-an ni nato sa naong sa tao mismo. Lingian ay mong tupad. Lingia ba? Unsa mas imong tan-aw, naong sa Ginoo o naong sa tao? Og di ka ni kakakita nga naong nas Ginoo sa ato pa di ka matarong. Kana bang ang imong makita, ako ning anak, ako ning bana, ako ning silingan nga di gyud mo bayad og utang, ako ning silingan na kawatan, ako ning silingan na manuyupay, ako ning kras sa una, nya wa jud ko sugta. Ako ning ex, ana baron. Maura na atong makita, magtan-aw mo pare, moingon ra mo nga kaning paria nindot ni simbahan kay di kayo taas og wali, kaning paria di ni mayong simbahan kay taas kay ni gwali, kapoy kay guwat. Kutob ra gid ta diha ba? Wa ta di ta matarong. Muna si San Pablo bisan sa iyang sitwasyon matod pa niya, gipapriso ko sa atong mga kaigsuunan bisag wa sila nakit-ang sala nako, ila kong gikiha ngadto sa Romanhon nga gobyerno. Ang Romanhon nga gobyerno sa Jerusalem nakakita nga angay kong buhian pero nisupak yun sila. Maunang napugos kong apilar nga his Roma, aniabot kisya nga tos kauluhan sa Romanhon nga kuan kaning gobyerno. Insya pero nasayod ko nga wa ko'y ikasumbong batok kanila. Ni apil siya dito, ni apilar siya dito sa Roma, pero wa kuno siya ikasumbong batok sa iyang igsuon nga mga Hudiyo. Nga naman, kay si San Pablo nakakita sa naong sa Ginoo sa iyang mga persecutors. Kay ningon biyang Ginoo, love your enemies. Unsaon man nimo paghigugma sa imong kaaway kung dili nimo makita ang naong sa Ginoo diha na nang imong kaaway. Si San Pablo nakakita ana mo na ingon siya, ni alang ko dinhi pero wa gud koy ikasumbong. Og mo padayon silang sumbong nako, aigo ra kong modipinsa. Adito gyud naputlan sa liog si San Pablo dito gyud Roma. Dito gyud niligid ang iyang usyuta. Nya iya tong gidawat. Yes, gidawat. Nga naman nakakita man siya sa Ginoo bisan pa diha sa prisuhan. Duha gud siya katuig nga gipriso matud pa sa atong unang pagbasa, pero sige ra gid siya sangyaw nya gibuhat din niya matud pa sa ending sa kaduhang pagbasa, gihimo niya kini sa dakong kaisog o kasayon. Kamo ganahan pa mong musangyaw Ginoo kun prisoho namo? Tistingig. So dito sa prisuhan na diya ato liluan na. Diya lang dol-dol ra man na. Papriso dito mga 3 ka buwan. Nya tanawa ko nog makakita baka Ginoo dito, makasangyaw baka, makadaig baka sa Ginoo. Labi na jud himuong 2 ka tuig sama San Pablo. Ngano mang niadto himom tani? Kay ako kakita jud ko sa naong sa Ginoo ani mga piniriso kay niingon gud ang Ginoo, nabilanggo ako og inyo kong giduaw. Di ba? Nya gigutom ko inyo kong gipakaon, tuay daghan kay ditong gigutom. Giuhaw ko inyo kong gipainom, tuwa dito'y daghang giuhaw. Nagmasakiton ko inyong gialimahan, tuwa daghan ditong nagmasakiton. Pangpaak na kunas mga lamok god. Panit anak nila, pulos-pulos na pinaakan sa lamok ug dugho. Di ba? Isuay lagi nyo puyo dito lagi. Diya ko'y kausa nga nag-birthday ko, nya naman ko'y mo retreat mangyog ko anak, personal retreat 3 ka adlaw before sa akong birthday. Nihangyo og gugod nga adtoon ta ako mag-retreat sud sa prisuhan. Higda ko ditong 3 ka adlaw, 3 ka gabi wa lang ko tugti. Gitugtan pa ko ato siguro patay nang ta ko ron. Pero nganong niabot man ko atong puntuha nga muadto nagyud ko sa prisuhan, magpapriso nagyud ko, nahigugma kay ko nila.
Labi na inigmisa nako magpunsisok gid silang simba. Mo na i-shout out nako ning mga piniriso kay sige sa nigtan-aw nako. 5 years kung kuyog-kuyog nila 12 ka jails dinhi sa atong archdiocese. Ako nang suruyon gikan dito sa Bantayan Island hangtod gyud ngadto sa Karkar nga jail. Wala nako masuroy gyud ang tanan kani ganing liluan wa man ko ani kay giuna nako ang mga dagkong jail, mga cities o mga district jails. 12 ra gyud ka jail akong naabot og tuyok-tuyok, pero magkita-kita raman pud mi karon bitaw mo anak ko sa liluan city jail. Nigabot nako dito na may mingon padir nako kaila lagi ka nako gikan ko si PDRC nako nibalhin day ka dinhi. Namay uban mo bakasyon sa usa ka jail nya adto na sa tabok na sa laing jail. Pero ang akong makita diha naong sa Ginoo pero iniglaya sa lagi iniganhis ato makaingon mo sa ta yawa mo sa ning tawhana. Pero bahala na basta kakita jud kas pangitaag yung naong sa Ginoo kay og di gani kakakita maunay nagpasabot nga dili ka matarong nga tao. Kamong mga bana kakita mos naong sa Ginoo diha nang inyong asawa dige or ang imong makita ang iyang pagkayawyawan, ang iyang pagkamadudahon, kanang magsige ra gid siyag duda nimo, kanang iyang pagkamaldita, pagkaluuran, pagkatihik, pangyoon tanan nimong income niya, ang iyang income di ihatag nimo. Kung kana ra imong makita, buangon kang banaha ka. Di ba? Kamo mga asawa sa tanawa ko nang naong sa inyong bana, kakita mo Ginoo diha. Basin ang inyo rang makita ang iyang pagkapalahubog, ang iyang pagkasugarol, ang pagkahimarkada, o ang iyang pagsigihikap-hikap anang mugbog short nga mga GRO. Ayaw lahos og jutay. Bisag muhikap ni naong yaponis Ginoo. Ana, bisag hubog ni naong yaponis Ginoo. Ano ba? Pasubrahig jutay ba? Or mangulatan nimo, tamparoson ka, ingka bugat-bugat yung kamot ang Ginoo. Di ba? Kanindot, anak. Zaman. O yun mo na kong gisulti. Sige, kamong mga ginikanan, kakita pa mo Ginoo anang inyong mga anak. Nga naara ang naong siging mo anang cellphone, anang computer, porting tapulana, imong sugoon, dugay kayo, kay magsigi pag yung hapit, anak. Pero inighigda, gaana lagi pong cellphone, inigmata, cellphone dahil mo'y kuhaon. Kakita pa mo Ginoo diha o magsige na lang mo yaw-yaw. Sa atong mga LGBT, kakita pa kata Ginoo ani mga tawhana, kanang ga same-sex marriage, kanang ga puyo-puyo, kakita pa kata Ginoo, sige na lang tang panaway. Mga igsoon, kung kita matarong, kakita kita Ginoo. Pero usahay ang Ginoo magtago diha sa mga tao nga lutos nato. Muna si Jesus diri sa atong ebanghelyo niingon si San Pedro paglingi niya si Pedro ba paglingi niya ni Juan kaning gasuwat ani si San Juan man pinangga man ni si San Juan gitawag man ni the beloved apostle or disciple ni Jesus. Numurag na gamay kasina tingis Pedro kay giingnan man siya si Pedro nga idupa niya na nimo imong kabot aron paghimaya nako. Ingos Pedro, yati ra ako patyon manday ko ani di ay ilansang bangko pag abot na ni Juan ingon siya kana Lord unsa may mahitabo ana. Ingon si Jesus unsa may labot nimo og ingnon nako og magbuot ko nga di na siya sa to ako na lang ning basahon kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik unsa may labot mo. Ingon si Jesus, ayaw pagsigig pamantay ng imong isig katao. Ang bantay, unsay gisultis Ginoo nimo in relation sa imong isig katao. Unsa may gisulti ni Jesus kanang di mo bayad og utang? Unsa may gisulti ni Jesus nimo ana? Kanang di mo palit og slot. Unsa may gisulti ni Jesus ana, no? Uy, gahapon ra ba nga atong halin gamay kayo. 83 ra ka slots atong halin. Ato lang yapong pakpakan kay na 83. Salamat in taon na atay 6,268 na ka slots. Nya pagkakita nako ani
gamay ray halin ingon din ko sa Ginoo karong gabi ibayin ko nga, Lord, nganong gamay man kay ning halin? Ana, ingon din siya, kuwang kas effort. Nakuha, kuwang kus effort nga kada nako misa sige jud kog baligya. Ingon din siya, ang imong effort to conquer sins. Una sa ko'y mga sala god. Mo na ningon ko karon, sugod karon ingon ko, sige Lord, mag-effort na ko to conquer sins. Nya iya day kong gipahinumduman. Kaning salaa, kaning salaa, kaning salaa, kaning salaa, kaning salaa. Sige lang kung ingon, bitaw Lord, bitaw Lord, bitaw Lord. Sige lang kag bitaw-bitaw diha. Nya di jud ka mo kuan, conquer all these sins and I will do the rest. Tanawa, og mo increase gani ni ang halin ani, pasabot ang pari gamay na lagsa. May na lang nang way mo palit pero malangit ka kaysa daghang mo palit nya maimpierno na noong ka. Sagdi lang kay kanang wa mo palit di na gid na malangit. Mana unang Ginoo. Sige na manindog na ta.